Shinime Barsubia Dinoy, Pastor, nganon dili man pwede bautismuhan ang nagbuwag nga magtiayon bisan gusto jud niya magpabautismo. Bautismuhan man gising ingon gili bautismuhan. Ha? Nagbulag ba nag-asawa, unya ang asawa na kumberte sa Adventista, bautismuhan. So may labot ang pagbuwag. Ang dili bautismuhan igsoon kadtong magminyo nga buhi ilang bana o buhi ang ilang asawa, mautoy dili bautismuhan. Tungod kay ang pagbulag sa banag asawa nga dili subay sa Biblia, kaya nang gitawag na itong biblical divorce. Kung dili subay sa Biblia, kaya ang Biblia igsoon gitugot ang panagbulag ni adtong mga gitawag na to igsoon og innocent party, ang guilty party. For example, ang bana nakakita og lain, fornication nga issue, kana siya pwede ka magminyo. Pero kung nagbulag mo tungod sa kwarta, unsang nga mga problema, dili gitugot sa Biblia ang pagminyog otro. So ang Adventista dili mabautismo niana nga iriyaha. Pero pwede sila kasimba. Walay labot ang kaluwasan diha, kay ang kaluwasan iya man ni Jesus Christ. Wa man takabalo, kay di man takabasa sa hunahuna o kasing-kasing sa tao. So di nato sila mahukman nga dili na maluwas tungod kay nagminyo sila lain-lain ang ilang bana o asawa, di nato mahukman. Pero kay ang iglesia na may mga polisiya, ang Biblia na may gisgutan nga kamatuoran, musunod ka. Walay labot ang kaluwasan na kay ang Dios ray nahibalo. Busa kamo nga naa diha nga nagsimba nga wala pa mo na bautismuhi, ayaw mo pagpakawala sa paglaom, ampo sa Ginoo, pangayo giya sa balaan spirito, kay giyahan mo sa Ginoo. Okay? Daghang salamat nga na Igsoon sa imong punto.